Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo manaag kaninyo. Manasab kanimo. May iso na tungyalad ng misa alang sa tanan natong mga intensyon. Mga gusto nga pangayoon, o padayon kitang mag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan, sa tanang mga kalag o sa kaayuhan sa tanang mga masakiton. Busa aron maandam kita pagsaulog ng santos nga misa, atong hinulsulan ng atong mga sala. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kaloy, kaloy kami. Kaluyanan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, busayloon sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imo kaming gibuhong sa tanang kabulahanan tungod sa imong kaayo nga dili matukib. Tuguti nga makalabang kami gikan sa karaan nga kinabuhi sa sala ngadto sa bagong kinabuhi sa grasya, aron maandam kami alang sa himaya sa langit nung gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa Manginong sa Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Gisilutan si Susana sa kamatayon. Unya misinggit si Susana sa makusog nga tingog sa pag-ingon. O Dios nga walay katapusan, walay butang nga matago gikan kanimo. Nahibalo ikaw sa tanan, una pa kini mahitabo. Ania ako dinhi nga hapit na patyon, apan nahibalo ikaw nga ako walay sala, nga kining mga tawhana na makak. Nganong kinahanglan mang mamatay ako? Ang iyang pag-ampo gidungog sa Ginoo ug nagpadala siya og usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Daniel aron mosulti sa diha nga si Susana hapit na dadon ngadto sa iyang kamatayon. Misinggit siya sa pag-ingon, dili ako buot nga mahiapil sa iyang kamatayon. Ang tanan milingi aron pagtan-aw kaniya ug nangutana, unsa ba kanang imong gisulti? Mibarog si Daniel atubangan kanila ug miingon, katawhan sa Israel, pagkabuang ba ninyo? Inyo bang silutan sa kamatayon ang usa ka babay nga Israelita tungod ni ining matanga sa mga pagmatuod? Wala gani kamo musulay sa pagpangita sa kamatuuran. Abliha pag-usab ang kaso. Ang pagmatuod nga gihatag ni ining mga tawhana, maoy usa ka bakak. Busa ang tanang mga tao midali pagbalik ngadto diin himua ang husay, ug ang mga opisyal miingon kang Daniel, ang Dios naghatag kanimo sa kaalam labaw sa imong panuigon. Busa umari ka ug tipon kanamo ug pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot.
Si Daniel miingon kanila, "Bulaga ang duha ka maghuhukom, ug tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa." Unya gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom ug giingnan, "Ikaw, dautan nga tigulang, karon kinahanglan tubagon nimo ang mahitungod sa tanan nga mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag og mga dili matarong nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala ug nalingkawas ang sad-an bisan kun ang Ginoo nag-ingon, ayaw pagsiluti sa kamatayon ang tao nga walay sala. Karon kung tinuod pagayod ang nga hikit-an nimo kining duha nga nakighilawas, tug-ani ako ubos sa unsang kahoya sila, ubos sa usa ka gamay kahoy nga goma, mitubag siya." Si Daniel miingon kaniya, "Maayo, kanang bakaka bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Ginoo gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha." Unya ang unang maghuhukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipaatubang kang Daniel. Miingon si Daniel kaniya, "Ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan kaysa taga-Judea. Ang katahom ni ining babayhana nakaguba sa imong panghukom, ug ang kaulag nakadunot sa imong panghuna-huna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayin-an sa Israel, tungod kay nahadlok man sila kanimo. Apan ania karon ang usa ka babay nga Hudiyo, ug dili siya mohatag kanimo sa imong gusto. Karon, tug-ani ako, ubos sa unsang kahoya imo silang hikitan?" Mitubag siya, "Ubos sa usa ka dako nga kahoy nga roble." Miingon si Daniel, "Maayo, kanang bakaka pagabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios naghulat dala ang iyang espada, andam sa pagpikas kanimo ug pagpuo kaninyong duha." Unya ang tanang mga tao naninggit ug nagdaig sa Dios, nga nagluwas kanila, nga nagsalig kanila. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom, tungod kay gimatuod ni Daniel nga sila na makak ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tao nga maghatag og bakak nga pagmatuod makadawat sa samang silot nga dawaton unta sa gipasanginlan nga tao. Busa ang duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon, ug ang kinabuhi sa usa ka babay nga walay sala naluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa ka man sa akong kiliran. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa ka man sa akong kiliran. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa ka man sa akong kiliran. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan.
Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya anaa ka man sa akong kiliran. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagaawas gayud ang akong imnanan. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya anaa ka man sa akong kiliran. Ang kaayo lamang og kaluoy maoy magasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga moabot. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa ka man sa akong kiliran. Mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mo pagtuo, ugaga ka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ko nimo. Basa ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Imiyaw ikaw, O Ginoo. Unya ang tanan na mauli apan miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw. Ug siya gipaatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Hesus, magtutudlo. Kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugod sugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Nya gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Panmitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Samtang nagbarog sila dito nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, mao'y paunaha pagbato kaniya. Kanya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nagiyahay silang pamahawa. Una ang mga tiguang nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, babae, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kung mao ka na, si Jesus miingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo, lakaw na ug ayaw pagpakasa. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Nindot pamalandungan ang atong Ebanghelyo kay usa kini ka pahinumdom. Una, nga pahinumdom, kitang tanan makasasa, musugot kag sadi. Kitang tanan madagma
mapukan, masipyat, matintal. Ug ikaduha nga pahinomdom, ayaw paghukom. Nga nana lang kasimple. Tungod ana nga realidad, ang Ebanghelyo nato gidemonstrate na Jesus unsaon nga mahimong masinabtanon, maluluyon, mapasayloon, labaw sa tanan mahigugmaon. Iyon sa man pag-demonstrate base sa istorya sa Ebanghelyo. Ining babayhana nga gidala sa mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod at tubangan sa mga tao, nasakpan sa akto nga nanapaw. Meaning, tinuod ug nakasaag yun. Ang problema nila kay murag ila na noong giduot, gipakauwawan. Imagine na nasakpan na god. Nya, ma-imagine na to, nga gitukmod ang babae tingali, paduol ni Jesus. Daghan ang nakakita. Dili pa na mao. Gigamit pa nila ang balaod para kining babae masilutan sa silot sa kamatayon. Pagkapait. Ug unsa may gibuhat ni Jesus, mitikubo og misuwat. Unya, usa ka pong gibuhi. Okay, mamugos man gyud mo, inyo naman ang hukman, inyo naman kanang silutan, lagot naman mo kayo. Sige, kinsa to'y way sa may pauna pagbato. Ug detalye kaayo ang istorya. Kay sila nakakita sa ilang kagalingon nga makasasa. Ug ang una nga nibuhi sa bato ug mibiya ang mga leader, ang mga idaran ug tiguang. Grabe. Maka-imagine ba mo ana sa inyong kinabuhi o atong kinabuhi ug sa atong mga pamilya o komunidad. Leader sa templo, Pariseo, magtutudlo, mga banggitan, bright, dato. Naay gahom. Pagkalisod, naaba mo'y ma-imagine nga panghitabuan nga tinuon. Tanawan nato ni sa atong kaugalingon. Ang una nga gitudlo ni Jesus nato, sabta siya, ayaw pagkauwawi, hinoon, kaluy pasayloa, higugmaa, ug ang paghigugma ipadayag, diha sa buhat nga hatagi siya chance nga mausab ug magbag-o. Sa laktod, luwasa siya. Mao ni ang pahinumdom natong mga binunyagan nga may sama ta sa kasing-kasing ug pamaagi ni Jesus. Kay kasagaran usahay nato, dali ratang kakita sa sayop. Ambot ka ngano ang maayo nga daghan matabunan. Ang digdinad matabunan.
ug dali ra nato siyang hukman. Hinumdumi nga niingon si Jesus, ang imong taksanan nga buhaton nimo sa imong isig katawo, ang paghukom ug buhat nimo sa imong isig katawo, mao po'y gamiton sa Dios para nimo. Mga ayaw paghukom, pag mahigugmaon, maluluyon, pasaylo, pag mapasayloon, tagai og chance para mabag-o ug mabuhi. Naigsoon, sa bahin sa babae, makita nato unsa po iyang gibuhat. Iyang gidawat nga tinuod ang akyusasyon nga siya nasipyat ug nakasa. Mao nga dihang nibiya na ang mga nag-akusar niya, nagpabilin siya nga nagbarog atubangan ni Jesus. Miduko ug mapaubsanon, nagpaabot nga siya silutan sa Dios. Giangkon man niya. Pero ang gibuhat sa Dios niya, giingnan siya nabay ni silot nimo. Wala. Kung mauna, dili po kumusilot nimo. Usanik ka maanindot nga balita. Pero patabanan ni Jesus sa kapulong lakaw ug ayaw na pagpakasa. Mao pun tinato nining Kwaresma bala ang mga adlaw nga umaabot. Importante ang pag-angkon. Kitang tanan makasasa. Bisan sa atong pagpangumpisal, ayaw ingon nga nakasa ko nga naman. Si kuan magoy hinungdan. Si Tarpulano o si Tarpulana mo hinungdan. Dili ang kuna. Sipyat jud ko. Di jud to angay na kung buhaton. Dili nakamangangin. Kayang pag-angkon dili magpadayag sa kahuyangan, kundili kaisog. Kay bisan sa maong buhat nga dili maayo, ang kaisog nimo mo patigbabaw kaya sa imong pagdawat nga ikaw nasipyat ug nasayop ug nanginahanglan kag kaluwasan. Ay suon mao ni atong tanawon sa atong kinabuhi. Pahinomdom sa Dios. Kat-on sa pagsabot sa mga tao nga nasipyat. Kat-on sa pagpasaylo o kaluoy. Buhat sa paghigugma. Kalihog manindog, ito karong ampoon, pag-ampo sa katawhan ang atong tubag, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Noo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga nahilayo gikan sa Dios tungod sa sala, makasinati sa mahigugmaong kaluoy sa manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig nagasalig kami kami kanimo. kanimo. Nga pugna nato ang pagpanghukom sa uban. Hinuon susihon nato ang atong kaugalingon gamit ang mga mata sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig nagasalig kami kami kanimo. kanimo. Magampo kita nga ang mga nasod
maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanan nga nabugatan sa ilang kalisdanan ug kabalaka, makaamgon nga ang Dios haduol kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang Ginoo maglig-on kanila nga gipakasala sa di makiangayong paagi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalipay og kalinaw didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Kahilom sa atong mga kasing-kasing, ito ngayon sa Ginoong grasya nga atong gikinahanglan. Magaroon na ito ng madawat, ito ngayon ng tabang sa atong mahal nga inahan, nga si Maria o ba ni Senyor San Jose, diha sa atong pagingon. Mag-imaya ka Maria, puno sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa bantanan, bulahan ng bunga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampon kami makasala, karon nagsaura sa kamatayon. Langit ng Amahan, tabangi kami, nga magmapasayloon kanila nga dili maayong mitagad kanamo, amon tang ipakita kanilang among kaluoy, nga gipakita sa imong anak si Jesus. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbinungabot sa yota, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kana hamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahanturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahanturan.
Pagampo mga igsoon na kining ako ginyong sakripisyo, luwatan ta sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Duwatan nun taas Ginoong kapisugikan sa imong mga kamot, alang sugday pagmay siyang ngalan, alang usab sa dong kapuslanan, sa tibok niya santos nga simbahan. O Dios, tugot nga kami nga nagasaulog santos nga misa, makahalad unta kanimo sa among mga nalimpyo nga kasing-kasing tungod sa among lawas nung pagpinitensya. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Unasab kanimo, Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibaya ang Diyos Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang matarong. Santos nga Amahan, Diyos katunhahig makagahom sa tanan ang ayong matarong gayud, magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo, pinagis pagpugong sa kaugalingon, aron kini mao'y makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapaytason. O aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagbugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Busa, ban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos, ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang Espiritu ron bagsantos si mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Nuwata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Tini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus o pagkawanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Moa kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang simbahan sa tibuok kalibutan, mo nga mahingpit kami diha sa gugma,
ba ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malawomon na banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Moa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton na taas sa katuigan, uban kanila may ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag anak kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon atong yusahon itong mga pag-ampo sa mga pulong gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, tagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ay bilin ko kaninyo, ang kalinaw ay hatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab ko nimo. Di pakita ang atong panag-inigsuonay. Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa sala sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa sala sa kalibutan kaloy
Hatagi kami sa kalinaw. Kini si Jesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. O Ginoo, magligon kami sa panalangin sa imong mga sakramento, nangamuyo kami aron pinaagi niini, mahinluan unta kami sa mga bisyo, ug makaabot pagdalingan na kanimo diha sa pagsunod namo kang Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo, mana kaninyo. Nasab ko nimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw, gugma ni Kristo. Lamas Deus.